and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Unsa pa may akong dugayan di? Dili na mahimong magpaabot pa ko og buntag. Wala ko'y nawi katubang nilang tanan ng mansa na itabo. Ilabi na ni Andy. Pasaylo ako, Andy. Pasaylo ako ng pasakitan taka. Dili ko dito yung buhaton. Pasaylo ako. Mubiyak ka? Febs, sorry. Sorry. Wala ko tuyo, Febs. Nasayot ka cute. Sorry. Di na ko intensyon nga. If you are really sorry, then leave. Biya gikan din Biya o palayo sa kinabuhi ni Jeric sa hingpit, Abigail. Baby, Tabangan ti ka makapalayo. Kana kung tinud-anay man ang imong giingon that you are sorry. Palayo sa dapit nga dili ka maabot ni Jeric. Tabangan ti ka. I will finance you. Ako na'y bahala sa tanan. Lakip na sa imong pocket money. Ingon man sa imong kaistaran. Dili ka maglisod sa dapit nga akong butangan nimo, Abi. Pride ka. Makakuha kag trabaho dito. Pero ay kabala ka. Ipaniguro ko nimong dili ka mahutdan og kwarta. Hatagan ti ka og dakong kantidad. Just leave. Please. Febs, Say yes. Just say yes. Silulo ba nimo ang imong nagulaan? Okay, sige. Dad-a silulo nimo. Kamong duha ang piya sa inyong dapit. Abigail, please. Just leave. Febs. So sorry kung... Kung naipaw palang ko nga mahitabo ni dili may tabog muuban ko ni Napita. Sorry. I know. Nagkaila ko ni mo, Abi. Dugay tang nagkauban. Dugay kitang managigala. Nagkaila kayo ko ni mo. Tarong ka nga pagkapapay. Napanlimutan ka lang tungod sa imo na inom. But now nga dili ka na hubog. Nginawasan ka na. Nasayod ka na sa sayop nga imong nahimo. Diba? Let's go. Mami, kita gikanini. Biyaan ta na sila. Kuhaon ko lang makadiyot ang akong gamit og iyawi. Then, we could leave. Let's go, Abi. Let's go. Fabs. Soon na. Salamat. Friends forever, right? Thank you, Fabs. Thank you. Let's cut the drama. Sige na, mamiya na kita. Sige. Iya mo, gawa ko. Shit. Abigail, Abi, diri ka mo sa kayo uban ako. no. Gusto na siya mo palayo ni mo. Busa ari siya na ako musakay. Says who? Siya. Di ka siguro ka? Siya gyud? Dili ka nga ikaw? It's... Abi, let's go. Kung mubiya ka man din kitang duha ang mubiya. Kita ang nag-uban sa pagani. Ako ang may responsibilidad nimo. Busari ka na ako uban. No! She comes with me. Let go, Phoebe. No! You let go! Mahimo ba? Gusto na. Igo na. Daga na kay nahitabo karong gabi una nga wa na ko makasabot. Jalik, please. Buhiin ako. Ni Febby ko mo uban. Pero, Please. Please. Pasagtiun ako. Tanda, Febby.
Abi! Abi, masunod ko! Magsunod ko! Damn it! Dili ba mong galikayan ko ni mo, Abi? Ipaniguro ko ni mo nga magpakasal kayo na ko. Are you okay? Wala ko'y daw ikatubag sa kong apuan. Saan naman lang kung mahibaw si Lolo ini? Saan? This one will pass. Ang kinalala ni mong buhaton mao nga kalimtan ni mo kininahita po karon. O kalimtan ni mo si Jeric. Ayaw na pagtagal o papakita pa niya. Okay? Salamat sa pagkatawag, Ding. Abay. Abay, pagbata. Pagbata. Miabot na. Hindi piki. Nandiyan po ito, bay. Duga pa ko. Saban, Sleep ako, bay. Sleep ako. uban ko balik sa driver sa resort. Nilang ko yan. Huwag nang aircon. Pagmata na ba? Aw, hindi pa ka mo bangon diha. Bahala ka. Biyaan na ka. Akong tilog pitan, no? Ano sa ini, uy? Ay naman to. Ang kaya ibangag sa ilong akong tilo. Ano nalugpitan naman ko? Kung sana din ay, salba ko ta. Mars, sige na. Kanaog na. Miabot na mo sa inyo dapit. Ah? Unsay? Uy. Ang duwan. Ay, action baray. Ang lipong balagi ko. Sa kadaghan sa imong nainom na tuwara ka na. Sige na, Marcelino. Kanaog na. Ug palihog. Am-ami ang imong amigo. Oh? Nay, Oy, Andi. Oh, niya ka naman lagi. Nauli ka man lagi dayon. nay. Uy, ngano ka, uy? Uy, naunsa ka? Ngano nagbako ka, ha? Unsa may dahit po? Dali, bi, dali, sud, anak, dali. Ngano man, uy? Nay, si Abi. Si Abi, nay. Ngano, unsay nahitabo? Ngano si Abi? Unsay nahitabo ni Abi? Nay. Mao din ni tabo, bay. Uli ko kay pa. Huwag ka ba? Hindi ko anong higit. Where am I? Ay na nang hitabo ah. Hanggaw ka magkatingali. Usaon di mo pagkahibaw nga hubog ka magkakay kanahana ka, ha? Nay. No. Look. Sakit. Sakit ka, nay. Nak, shh. Ay, iko na. Iko na. Mura kong mamatay sa kasakit, nay. Anak. Abang hindi ka kilag, bay. Ang mugan ka ng imong pamati. May bubang maghilom ka lang di, Marcelino. Huwag ka magkatabang. May nang masayod ka. Nakasamot ka. Hilom diha. Imbis tabag ko, di na lang noon. Hilom lagi. Oh, apo. Lola! Hey. Ngano ni Akana? And why are you crying? Lola! Hey, hush. Tell me, kung sa pa'y nahitabo? Huh?
Maghinay lang ko sa akong mga tunog aron dili si makabantay nga ni ala ko. Nauli na ko. Dili may mong may pause nga nauli ko karong orasa. May pong si Lolo. Ug wa ko mahibaw kung unsaon ako siya sa pagtubag. Mulawas ako sa akong kwarto. Lula. Oh. Mo pahuyon ako sa kong kwarto, Lula. Kadiyot lang. Magsulti na kita. Dana told me everything that happened. Lula, what can I say? Well, you tell me, young man. Unsa na karoy imong plano? You better tell me samtang wa pa dinhi karon si Juan. Pagkaslan ko siya. Mao ba ka na imong plano? Pangayon ko ang iyang kamot ni Juan, Lula. At bangon ko ang kasuko siyang apuhan. Wa ko'y labot ko niya kung pasakitan. Ang mainundanon nga ihatag niya ang iyang pagtugot nga pagkaslan ko ang iyang apo. Mahal nimo? Mahal. Sobra. Jeric, mahimo bang huna-hunaon mo una kini sa makadaghan? Kasal na ka ng imong gihisgutan. It's a lifetime commitment, iho. Nasayad ko sa kong gipanulti, Lula. Ug andam na ko. Si Abby ang gusto kong makauban sa tibuok na kong kinabuhi. So please, help me, Lula. Tabangi ko nga musugot ang apuhan ni Abigail. Granting musugot si Juan. Si Abigail, musugot ba siya nga makasal ka mundo, ha? Oh, Dili ba nga si Abigail ang una mong pangulitawhan nga mo pakasal kanimo, apo? musugot siya, Lula. Nagsiguro ko na. Giyunsa nimo pagsiguro? I will make sure nga di siya mo balibad, Lula. O gamiton ko sa ni Juan. Yan ang dapita. Jeric, Mo pagkasal si Abigail ako. Ako ang iyang piliyon. Ako ugwa na ilay pa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!